Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Iban pareha sa imong pagpangumanga na aka pirmis init. Lagi naminaw ko nimo. Oh, Sing? Sing, naunsa ka? Ako Sing! sakit kay akong uday. Ginoo ko! Pagtarong, Sing! Pagtarong! Aga ka kong natususod. Sige na. Sige na. Diyos ko! Sige. Dali, Sing, gunit ako. Agakon ko ikaw nga to sa sud. Dali! Ang akong Pastikan. Wara ba ang mga bata kay nananaog TV sa ilang si Carlota? Day ko rin. Day. Pagtarong in town, Francine! Madlog taon ko! Maluoy ka na ako, Francine! Dali, Francine, lingkod. Sandig sa lingkuranan. Oh, I love you, Corinne. I love you. Francine, giga ko sugyakan mangod ko nimo. Sakit man ka ng uli mo. Ako rato day. Kay giningaw ko nimo. Mayo kay wa din na yung mga bata. Unsa? Ahak man ka, uy. Gikuyawan ba ako nimo, ha? Makalakot man ka, uy. Bibi, puy iko. Unya na nang kalagot ni mo mahumanta. May kiwa pa din yung mga bata. Pahimutsan sa nato ang higayon. Yapak man ka, Francine. Yapak yung kaayo ka. Ato tas kwarto, pi. Kita din ni sala. Sige. Dali, ato dito aron nga. Makapahimot ang tagtanong. Sige na. O aron na. Mahuwasan kas kakuyaw o kalagot ni mo diri na ako. Tana. Naong bayan mo, Francisco. Paminawa ko nun nga akong ideya, day ko rin. Unsa man ha? May akong nauna-unaan nga aron makasugod tag paninda. Magbaligya tag bisan duha o tulo ba kakakanding. Ug nga ang halin ini, may atong ipuhunan niya gamiton aron nga makabira ta gamay nga tindahan sumpay sa atong bahay. Punalan na to kawayan nga manguhan ako sa bukid. Ha? O niya, unsa man sa paminaw nimo, okay ra? Okay, good sing. Mausag ginay ako untang isa-adjust nimo. Ay, kay kanusa pa matuman ang atong plano kung magtigom patag kwarta para puhunan. Kanusa pa ta makasugod. Mao bitaw. Kano sa apata makatigom nga nangatog gamayng luna nga akong nasunod sa kumang ginikanan. Ang kita ana, igo-igo ra masab sa atong panginahanglan. Unya pila pa kabuhan pabuton una patamuani. Ug kana sa basakan nga atong gitikad nga gipanag-iya ni Insi Carlota. Wa pa gani na maani. Pila re sobra sad ana. Kun maani na. Kay kuhaan pas bahin sa tag-iya si Yuta. Sa gipalit sa binhi nga inutang pod. Kuhaan pa sa uban natong utang. Igo-igo ra gyapon. May lag makasubra-subra ta gamay. Ay noon, makautang gyapon ta. Di kita makasugod ayon kung magtigom pa ta kay kung manghuam sab ta isipuhunan. Mapunan po ng ato mga utang. Maulaki. Sige, ingon anak na lang, Francine. Magbaligya lang tagkanding. Kay kung makasugod at tagpaninda, no? Marang-arang na tingali ta. Sa ato pa, okay ra ka nga magbaligya tag duha o tulog ka kanding aron nga makasugod ta. Okay ra, gyud. Sige. Ingon anak na lang. Tinabangay lang taday. Bisan dili na lang para nato. Para sab gyud sa umaabot nga pagtuon sa ato mga anak kung mga high school na sila puhon.
Puhon-puhon, Francine. Puhon-puhon. Paluyan lang ta sa Ginoo. Stilan ni mo, siyot. Ikaw man din natawhana ka. Magbuhat man lang tani mo. Uy, hala. Ay, sorry. Kuya, wala kasing. Pinaunaunsa ka. Matiklang mo ka na ko sa kong pagpadong niyo ba nga. Nakikistorya. Kunya, wa may tao sa kong pagtanaw din eh. Pagkaninaw na ko. May amigo nga hindi. Sapa na siya to eh. Duwindi ba eh? Ay, istoryahan ako nga ako mga tanom samtang nangguna ko. Aron nga, maayo nga akong abot. Pagsurpat singoy. Kipagkikistoryahan mo ng mga kamote yung mga tao. Ha? Oh, Kaya gito ba ka? O sa sorte? ay, ni mo siyot. Usahan pagtubag nga. Mga tanom man na sila. Okay, nangutaan na po ko. Kapag gitubag ka nila ba? Mag-istorya ka at nagtinuod siyot. Magising. O saan ka tinood? Ha? Istoryahe ka ba eh? Istoryahe ko sing ba? Yan ang. Ay, ambot ni mo siyot. Giingnan ganay na siya ng mga tanong mo akong istoryahan. Kaya pwede mo rin nato silang istoryahan god. Aron nga, maayo ang ilang tubo. O, maayo sa ba nga tong ani? Huwag ka magsulti daan. God, yung anak din na. Kaya wa man po ka mangutan ng daan. Aw, mga po din, no? Tingsi ka lang siyot. Abi ko, nakayabyan ba? Nya may mong gistoryahan. Kaya kung nakayabyan, ang ato ba, mga tagnumiro ba? Numero masyaw ba? Aron makadaog ta, bisag ka. Wala tayo posta-posta. Aba, niya siyot. Bitaw, sing ba? Pagsuntis tinood ba? Nakayabyan? Hilo mo eh. Abyan ba oy? Yung kanang giingon imong mga duwindew, kanang unsa pa na diha nga dili ingon nato. Mga sako pa na siya wa tawana ka? Ha? O pagsursi ko eh! Lagi! Muna tinuod lagi siyot. Mong dili maayo nga makig-amigo ka na nila. Kay mga fallen angels na sila. Pulling angels? Kasi ba'y pulling angels, ha? Ang na pulling man. Ay, unsa taon na siyot oy. Fallen angels nga kung giingon. Muna akong gipasabot. Dili kay mga fallen angels. Kung unsa pa na pasabuti mo diha. Aw! Mabiti ingon ako. Kasabot man dahil ka, ngutaan na bagyog ka. Siya man nag-ingon ni mga kasabot ko, ha? Ngawa man. Inanggam yun ang emosyon. Sa mga galangay ka man lang nako. Kalma lang, good. Sige, ikaw ba, kalma lang, good. Nausa ka, di mo ka kubidyahan. Pasiyaos nagparagsa ba? Ikaw sabay itong lingaw din sa ato, ngawa man. Ikaw sab, mahal nung ikagpahiyo mo eh. Siya tingalig, gilok, hindi ka muli, kuan, mungisi. Ay, ambot ni Musyot. Imnana ang imong tagay, imnana saway paghinay-hinay, kung makalabad sa ug makalipat takili dayon o kaligid. Imna nang bahal ni Musing, aron, magatuyok na ng kabo. Bitaw sing, iyarok na. Siyaro sa mga tawhana mo eh. Huwag mo kakita og laing ipisanan og tuba. Kabo rin yun. Ako bitos lagi inan pansing. Yang saon nga upat tuyo nga. Nagkaabot na din sa ubos nga ataganan sa sikol. Og nasugat na diskardo nga may dang bahal og kabo. Kanya mangita bitaglaing may pisan nga. Na may kabo. Bitaw. Ay, ninyo mga tawhana mo. Naginaim na lang tubasing ginasing. Ooy. Ni. Kaya. Ako sunod nga tagay ha. Imo sunod siya. Minapa. Abi ninyo. Dito sa tunapit ba? Ang mga tanong mga gini Francing ang mayo og tubo. O wa mga laos og mga matay. Teka na biha. Oo. Ayan, kay ato maning gatiman. Bisag init, mabuntag sa'yo ng hapon, ato man ang bubuan. Kay init man kayo. Huwaw man. Maura ba yan ay atong gisaligan ng atong pagpanguma? Aw. Kadiyot sing. Orsa man tong ingon ni Isyot nga. Plano ko na kang manarbaho sa Manila o Cebu ba? Ay, pauban namin. Ay, wara to eh. Nung sa magkasyot, huwag mo kalibutan di ay nga gitari man di ko nimo. Wa na siya wasig. Kuan, nagkahisgot mga nga. Gipangapoy na mis pagpanguma ba. Labi na ron nga init kayo tungkol sa huwaw o nangaugnas na ang mga planom na to din, he? Nangaugnas ba? Gawas lang ni mo.
Mo to nag-istorya mi nga usa ka kon malipad mig pinarbaho sa Manila o bisan sa Cebu ka ba. Mo to nagasulti ko nila mo to. Kay nagkahiskot man taan na ato. Di ba? Piknikit mao man na nga tong tindahan pa, Francine. Ako niya tigbantay sa tindahan, ha. Magtinabagay lang ko ta ninyo, Day Miles. Ayaw to ng pabantaya si Daymal sa tindahan pa. Kay hutdog kaon ang atong tinda. Sugsugan kay nos Kuya Dudut, oy. Patakalong kada. Hasta day sabon nga baligya ako din ang kanon. Magbabuwa to paano. Tanawa, Tawa lang mapaganita makasugod og tinda pa. Awa, kaunas tinda ang giunahon na. Pilatanan akong peranan, Noy. 823 tanan, sir. Oh, bayad ako. O sa kalibo ng kwarta ni mo, sir, ha? Oh, Noy. Francisco. Si Greggy. Greggy boy! Nangumpra ka? Oh, Greg. Para tindas gamay na mong tindahan ba? Oh, nagapaninda day mo. Amay noon. Hinahinay. Mayo kay dili ka nangumpra sa mong tindahan para sa imong bligya. Oo. Kay gawas ka barato din sa imong tindahan. Amigo ko ta, di ba? Wow. Atod, unsa man? Di nagito nimo dayon tong imong mga plano nga manarbaho? Narumunti akong amigo dito sa Manila ba? Nangitag trabahante nga taga dinis probinsya. Dako-dako na magsweldo. Kasi ganahan ka. Si paminaw nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!